Pulis sa Davao City, Tagum City, Davao del Norte ug Marantao, Lanao del Sur gipang Pulis Patay. Ana ang report ni John D. Esteban. Igo na lang sa paghilak ang pamilya diha makita patay na si Police Master Sergeant Jackson Pelsuan sulod sa gisakyang taxi kagabi. Gikan nag-duty ang biktima sa quarantine control point sa kilometer 11 sa Sasa, Davao City. Dihang misakay kini og taxi pabalik sa Sasa Police Station kung asa siya na destino. Apan pag-abot sa kilometer 10, kalit gitaparan ang taxi sa usa ka pick-up. Dayon gipaarakan og bala sa wala mailhing suspect. Hasta ang taxi driver nga si John Ray Solano patay usab, human maigo sa pagpamusil. M16 po yung nakuha nating basyo doon sa crime scene. So 13 po yun, 13 na empty shells. So ngayon, ongoing yung investigation namin, binabacktrack namin yung mga possible escape route ng sasakyan. So naghahanap kami doon ng mga CCTV sa area para makita namin kung saan posibleng tumakbo ito at saka makuha natin kung may plate number ba o wala yung sasakyan ng mga tos. Nakasentro ang investigasyon sa otoridad sa anggulong may kalabutan sa iyang trabaho si pulis. Inaano natin yung mga naging hinawakan niyang kaso. So formerly assigned pala siya sa sa anti-drugs team ng Police Station 1 Santa Ana. Kasi walang makapagsabi na may kaaway siya o sa pamilya niya na may nakaaway siya, walang ganung So, ang gulo. Samtang sa Tagum City, Davao del Norte, napalgang patay si Patrolman Mark James Villanueva sa kilometer 48 National Highway sa Barangay San Isidro. Base sa investigasyon nga samtang nagmaneho ang biktima sa iyahang motorsiklo, gisuwayan daw ni ini og balhin ang baril sa iyahang vest. Dihang kalit kadunay may buto og natumba na kini og dunay igo pinusilan sa liog. Hinuon ginaimbestigahan pa sa otoridad ang insidente kay basin accidental firing lang base sa mga nakakita. Nag-drive siya ng ng iyang motor. Sa unahan, sa tulay, nakita sa iyang mga kauban na na-attempt si Patrolman Villanueva na isuksok sa iyang dugan, sa vest, ang pistola, ang iyang firearm. So, mauna to ilang nakita from behind and then there was a gunshot na ilang nadunggan. Sa Marantao, Lanao del Sur, patay si Police Master Sergeant H. Northander. Samtang samdan ang kaubang si Police Master Sergeant Kadafi Bantuas. Human sila gipamusil sa mga armadong riding and tandem suspects samtang sakay sa motorsiklo sa Barangay Ragayan. Naigo sa ulo si Master Sergeant Thunder samtang nakaambak sa motor si Master Sergeant Bantuas. Padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa krimen. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.